Be! Be! Kana, Be, push. hugasan ko itong mga plato, be! Push, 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 push. Hugasan Ato ko sa tower, itong mga ato sa tower. plato, Kana, kana, kana. kayo. Unya na ba? Unya na ba? Mukuan lay ko da karon na po kay gibuhat to kana. Ay, napag-unya-unya, go! Di pa ni Otto na ba? Go, go. Ay, bubu, oy, bubu, oy. Sige na ba? Kay, Push, kana ba? Push, push. Dito sa tower, dito sa tower Nya ba? karon ta Grabe, oy. magluto na pud ko. Sige na, good. Sa mukha, unya na ba kay nagdula ko ba? Mukuan lay. Defeat. Mukha, oy. Naunsa day ka? Ginagunya na. Nagdula pa og email ba? Sige man kaog pamugos dara ginagako man ang buhaton karon. Ay, magsuko-suko naman hinuon ka dara, ah, oy. Kinsay di masukuan na, nirespeto na lang unta ka. Namalihog ra man kog tarong nimo ba? Kay ang mga plato perti pang daghanan nagtapon og padara ah. Nya ilabay-labay nimo imong cellphone. Ako di pasangin na nimo og mapildi ka. Kita man ka nga nagdula ako, ikaw biya pag magtanaw-tanaw biya ka ng kidrama nimo, dili biya ta kasamok-samokon. Wa man kay klaro oy. Ako ay klaro? Tarong nga kog storya ba? Kinsa way klaro sa tuwa? Unsa way klaro? Unsa way klaro? Ha? Naunsa naman intawon ka oy? Hadlok naman kaayo ka. Wa ka kaila kung kinsa ko? Wa ka kaila kung unsay kinaiyan ako sa una? Kabalo ko oy sa una pa nga isog ka. Unara man day na. Wala pa ta nagkauyab, kabalo ko nga isog ka. Kabalo man day ka nga isog ko. Syempre, kay pati gani maling tao gipaglaban pa nimo. Mauna, diklap ako. Suko-suko man ka. Gitara naman kag storya ba? Para naman ni sa atoa ba? Para sa tuwa. Muna tra man kag kasuko dira, mura man kag giunsa. Unsa? Og ni istorya unta kag tarong ganina nga hinay lang, nikalit ang pugkaw singkapod. Kita kang nagdula ta na nata sa climax. Amo to napildi na hinuon ko. Dako ibibig sugal ato. Mauna, kasi kag dula-dula, mo nang wala kay seryoso nga relasyon. I'm broken, broken again. Kaluko eh. Nakaluko eh. Gara pug kay ka. Oh, sige, gara, gara ang naong nimo, pagagara pa jud ra, pagagara pa jud. Ha, sige nagtuo ka. Kung nana manggaling imong tratar sa kuha, mas nindot siguro og mo distansya sa ta sa kada isa. Ah, mas maayo na una eh kung ana imong desisyon aron dili na ko makakita nimo maghubo. Oh, Para sa man eh. Kay ilisan na taka. I'm sorry, don't leave me. I want you here with me. I know. Bantog ra day giingnan ko nimo amping atong naging adlaw. Unsa may naa ana? Kaibiyaan naman day ko nimo. Now the day bleeds into nightfall, and you're not here to give me. Ningon ra gali ko nga mo distansya sa ta. Ningon ba ko nga ilisi ko? Whatever. I